Mga kaigsuunan, ni ang laing sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat ako. Tinuod ba kining nabati ko nimo? Magpakasal ka na sa akong anak? Magpakasal ka na kang Raymond? Ha, Alona? Oo, Sir Hector. Masigot ako nga makasal kami sa Raymond. Ay, salamat. Sa katapusan, misugot ka na yun nga magkasal na ka mo, Alona. Husto ka yun sa nakabot mong hukom. May nahitabo na ninyo mo sa angay lang nga magkasal na ka mo. Pero, naluoy lang ko na kunahuna sa kong uyab, sir, nga si Rene. Wataon to siya masayod, nahitabo na ako ron. Ngani anak ko sa syudad. Ug may lain akong uyab nga may ako mapana. Alona, iha. Ang tanan gimbutan sa Dios. Dili gyud kamo atong Rene ang gilapid sa Dios nga magkadayon. Si Raymond yun nga akong anak ang alang kanimo. Sama gud ni Lia. Perting paning kamot in taon ni Lia nga magkarelasyon ug mabana gyud niya ang atong anak. Apan si Raymond ang wa gyud gusto niya bisan gamay. Hangtod nga miabot ka sa kinabuhi ni Raymond ug nagkarelasyon kamo. Grabe usab ang gibati nga kaguol ni Lia. Ikaw sayod ka ganyan. Kay gani, ikaw, grabe man ang iyang gibati nga kasuko ni mo dihang naabot ka sa kinabuhi ni Raymond. Oo. Ug nagpasalamat na lang ko. Nga nadawat ra niya ang tanan. Nga dili gid sila sa Raymond ang magkadayon. Ingon usab unya ni Ana ang buhaton sa imong uyab nga si Rene. Buhaton na lang unya niya nga dili ka gyud angay kaniya. Ang Diyos ang matuman kung unsay gusto niya. Dili kita magkasupak sa gibutan sa Diyos. Pero napalaka lang ko, sir. Kaya, basi masuko sa Raymond ako, nagabot sa gayon nga makasal nami. Unya, maghadnom lang gihapon ko kang Rene. Siya pa manggod abugat sa kong kasing-kasing hangtod karon, sir. Sige lang. Ako rin mo pasabot unya ni Raymond. Ang importante nga misugot ka na nga makasal mo. Malipay gud unya to si Raymond kung masayod siya. Nga misugot ka na nga makasal ka mo. Malipay gud si Raymond, Alona. Wah, ay. Tagbawan ako eh. Nyaon sa man, uli na ka, ha? Ganiha raw ako gusto nga mo uli. Panmihangyo ka maglawas nun nga kalipay. Mga gihatag ko nini mo. Apat siguro alam yun ha. Kamatuman ang tanan mong gipasalig na ako. Nahibawa ka na kung unsay mahitabo kung mapakyas ang tanan bricks. Ayaw lagi, oh. Salig na na ako. Sige. Balika kanunay sila si Raymond. Sulusuli ug maayaw kadtong Alona nga makasal lain sila ni Raymond. Sige na. Ay, sige, maadto na ko. Diha ka na. Ay. Nabatiagan ako da. Nga wa magtiaw si Lia sa tanan niyang gipanulti. Kung mahitabo nga mapakyas ang tanan kong gisaan niya, masuko gid siya nako. Ug mahimo na ko niyang higpit na kaaway. Busa. Paninguhaon ko gyud nga matuman ang tanan kong gisaad kaniya. Buhaton ko gyud ang tanan. Aron si Lia gyud ang makaangkon kang Raymond sa umaabot nga mga adlaw. Unsa? Ingon unta ni Ana buhaton ni Mami? Magkipanglakaw siya nimo aron makikita sa giingon ko nga akong uyab? Oo, day. Ska problemano ko ganiya, day. Kikisa may mo pagkita na mo eh. Nga dili man tinuod nga doon na kayo uyab. Salamat ka nakakitag paagi. Pero dili pa din inyong lakaw. Ay, kumusta man nimong lakaw? Dito magkagalang si Raymond, ha? Oo. O bituo na silang tanan nga wag ko'y plano sa pag-angko na kang Raymond. Huwag si Alona. Itabang pag kong hangyo sa animal. Pero musugot lang siya nga makasal na sila ni Raymond. Unya, misugot siya na. Oo, Jimboy. Misugot na siya nga magpakasal sila ni Raymond. Bida, no? Mao ba? Misugot gid siya?
Iyan ang gaday gikalimtan si Rene. Ang lalaki nga maoy matuod niyang gihigugma. Ha, Lia? Oh, misugot ang animal nga Alona. Taong sa Rene, eh. Ako niluoy ni Rene. Unsa makayang bation nga, inigbalik niya din Cebu. Nga, mauna nila yung nasairan. Nga si Alona, naminyo sila yung laki. Dili ba ka itong maghikog si Rene? Kung may tabo nga mapakamatay si Rene, si Alona gyud ang masulon sa mga ni Rene. Si Alona gyud, Lia. Ngano nagkasulti ka man, ana, ha? Ngano mura kag misuhitos pamilya ni Alona og siyang hinigugma? Kaila ba di mo ni Alona, ha? Silingan ra ba di ka mo dito sa laing probinsya, ha, Jimboy? Kung di, dili, may silingan, uy. Si Alona may nagsulti na kustanan, bayan siyang uyab. Karon Jimboy nga napatuo ko na silang tanan. Nga wala ko'y plano pa kang Raymond nga maako. Hayag na nga madayon gid ang ilang kasal. Maminyo na gid sila si Raymond ug Alona. Makasal na gid silang duha. Matag kasabot ba ko ning Lia? Di pa yung isang makasal si Raymond si Alona. Saan kikilang plano ni Breaks, no? Sagid ka! Unsa, ha? Mao na, mami. Gikan ko na nakikita sa akong uyab. May ato ko silang Raymond. Igwa lang gud ka, nangumusta? Inigsuon na lang akong pag-ila kang Raymond. Ug abi mo, mami. Nagdako na gid ang relasyon nila Raymond ug sa ilang katabang nga si Alona. Kay matod pa, may nahitabo na ba di kuno nila ni Raymond ug sa mong babay? Oh, mao ba? Mao na, mami. Ug gani, magpakasal na silang duha. Oh, unsa? Kasal? Magpakasal na si Raymond ug ang iyang uyab. Mao ba, Ma'am Elinda? Nalipay kang kasunod si Raymond ug ang iyang uyab nga ilang katabang? Oo, Jimboy. Nalipay ko sa akong nasayran. Nagtuo ko nga na makaklang si Lia nako apan tinuod ko di ay nga wa na siya magunahon na pa kang Raymond nga iyang mauyab. Kay siya pamangkan ni ang may report nako nga kasluno na di ay si Raymond. Oo, tinuod na. Kasluno na si Raymond ug niyang uyab, ma'am. Apan si Lia ram sinisulti na kuha na, ma'am. Akong nahibaw-an nga uyab sila si Raymond ug si Alona. Apan ako may baw nga mapakasal di sila, ma'am. Ugma kay Domingo man og lagsik naman ko. Makahimo naman kus pagmaneho sa akong sakyanan. Muadto niya ko sa ilang kumpadre Hector. Gusto kong mapakisayod kung kano sa ang kasal ni Raymond. Kay mutambong ko sa kasal unya ni Raymond ug sa iyang uyab, Jimboy. Unsa? Ingon niya na gisulti ni Alona, Daddy. Misugot na siyang makasal ni. Oo lagi, iyo. Ay, nagpaabot siya nimo kay makigsulti siya nimo bahin sinong kasal. Salamat itawad ko ka na. Sige na, dinig ka lang una, ha? At puon ko si Alona siyang kwarto. At puon ko siya, Daddy. Ay, salamat Diyos ko. Misugot na yun si Luna nga makasal sila ni Raymond. Salamat Diyos ko. Alona, Day, tinuod bang gisulti ni Daddy Hector? Misugot ka na nga, magpakasal ta? Oh, Raymond. Musugot ako nga magpakasal tang duha. Yes! Sa katapusan, misugot na kita nga, magpakasal ta, Alona. Pagbuot yun nga gining tanan sa Diyos, Raymond. Nga ikaw gyud ang akong mapana. Ikaw gyud, Raymond. Di ka magbahay nga. Maunay, nagkabot mong desisyon, Alona. Ihatag ko nimo ang tanan kong gugma o pagmahal. O ikaw na unya ang umaabot nga Mrs. Alona de Gracia. Dilita ka nila ngayon. Magpakasal ta sa labing madali gyud nga panahon. Mahinaot lang ko, Raymond. Nga kung kasal na unya kita, magmalipayon ko upan nimo. Og hinahinay ko nang magalimtan ang lalaki nga mo'y matuod kong gimahal o gigugma. Alona. Pasaylo alam ko. Nga sa pagkakaroon, dili ko pa siya malimtan. Si Rene pa ang nias akong kasing-kasing. Sagdi lang. Kung kasalaw niya kita,
Hingpit mao niya siyang makalimtan. Ibor siyang makalimtan, Alona. Ug salamat. Salamat kay musugod ka na gyud nga makasal kita. Daghang salamat, Alona. Unsa? Dito kas ilang Raymond? O kusa pa ba imong giadto dito, ha? Kaslo noon si Raymond sa laing babae. Unya mi adto ka aron lagi ka magsakit-sakit sa imong dugan. Si Mami baya, uy. Mo mo ko maadto ang masakit-sakit sa akong dughan. Nalimot ka? Nga nag-isipay naman ni Raymond nga managsuon na lang. Oh, kung kaslo na sila, oh, mas labaw pa sa akong uyab nga nagplano po kasal. Oh, Kung nagtuo ka man, Mami, nga may pagbati pa ko kang Raymond, osbonti ka sa pag-ingon. Nga wa na cute. Wa na gyud ko'y gugma niya bisan gamay. Oh, kung gugma man gani, doon na. Pero, gugma na lang kini alang sa usa ka igsuon. unya, kanos amang kuno ang ilang kasal, ha? Ang iyang uyab na lang, Mami, ang gipaabot ni Raymond nga musanong sa gitanyag niya ang kasal. Kay napugos ra baya siya og sugot ni Raymond. Ug bisan nakuha na siya ni Raymond, apan ang iyang uyab pagihapon nga tuas Manila ang iyang gihigugma pag-ayo. Oh, mao ba? Mao ka na, Mami. Mitabang pa magganit kong hangyo ni Alona nga kalimtan na lang niya sa dayon tong iyang uyab. Ug musanong na lang siya sa kasal nga gitanyag ni Raymond. Kay buto na ako naon alkansi biya siya. Kinilabtan na gud siya. Si makuuri kung makakitaglain si Raymond nga babae nga iyang magustuhan. Saon naman lang. Ay, sige. Ugma mo bisita ko sa panimay nila ni Compadre Hector. Lagsik na ko. Makahimo na ko sa pag-drive sa akong auto. Muadto ko sa ilang Raymond aron mahimamat ko usab ang babae nga maoy mahimo niyang umaabot nga asawa. Unsa? Mao ka na, Jimboy. Gani si Mama Erlinda kung madayon gid siya adto sa lang Raymond ugma. Maayo ta tug makamaog ka pa nga mo drive og sakinan kay ikaw unta kong pa-driveon. Bago pa mo guna sa mami nga nabalikan sa kalagsik si ang lawas. Ano pala ka nga mabugat siya? Hindi na may tuboy. Para pag-drive lang si Kenan, mabugat ay. Gusto siya nga mo adto. Ron iya sa kuno mahimamat ang animal nga anlol na. Ikaw daw ba? Kaya isgot mo nga ng luna ba? Pagkapinang yun mo kanang punga nga animal, kanang buang, ano man naman. Ha? Di mo gud animal sa luna gud. Kanang iyong iro diha og iring mo na animal. Kanas dahil luna, tao na. Ha! Animal siya ng animal para nako, Jimboy. O kinahanglan nga makasal na gid sila. Aron maako na si Raymond. Human na niya sila makasal. Ako na unya ang magbadaugon sa akong papanag-iyak kang Raymond. Ako! Ay, kasabot ba ko nilang kalaki? May kasal ko nilang Raymond. Iyak ko naman ko. Nang libog ko. Sabi kay plano lang breaks nung patok ni Aluna. Ang siyang kita. Unsa? Mao kana day, Alona. Usaon niya kay grande nga kasal ang mahitabo tali ka duha. O moadto niya tag probinsya. Atong dadon din si Nanay Taling ug Manay Brando. Aron singon, magkatambong unya sila sa tong kasal. Ayaw. Oh. Ayaw lang sila paibaw, Raymond. Dili ko gusto masayod unya ang amahan ni Rene. Nga makasalagid niya ta. Dili ko ganahan nga masayod si ni Pablo. Dili, Raymond. Alona, pero daing nga naman naabot man si ni Pablo sa atong topic. Dili man siya nga tuon tao paibawon. Sila man si Nanay Taling ug Manay Brando gud. Nakasiguro ko nga masayod jud si ni Pablo. Madapit man gid unya na si Manay Brando. Maluoy ko magunahon na sa bation unya ang kaguol ni Pablo para sa iyang anak. Oh, sige. Sige hapon. Ang imong gusto nga tuman. Di ganun tamayo makasalta nga. Wa ang imong inahan o igsuon. Apan kay mo may gusto mo. Oh, sige. Ikaw matuman, Alona. Salamat. Daghang salamat, Raymond. Oh, mao ba iyo? Mao ka na, Daddy. Gusto kita na ko siya spakon kay di mo na mahayagod nga. Magkasalmi. Nga wa ang iyang inahan nga may igsuon. Mao ang rason nga di siya musukot. Kay mahadlok siya masayod ang amahan atong rin eh.
nga magkasal na gid niya siya sa lain. Iho, Raymond. Wa mahadlok si Aluna nga masayod ang amahan ni Rene. Nga kaslo na siya sa lain. Maluoy lang siya nga magunahuna. Busa ikaw, ayaw na naglabda ka na imungo. Ang importante nga magkasal ka mong duha. Para na ko, Dad. Dili ko na maayo. Nakaslon siya, nga dili niya patambungon ang iyang inahan ng may igsuon. Kausa na biya kaslon ang taong. Sagdi lang, magpailob lagi doon ako. Apat oras nga magkasal gid niya kami duha. Ang ako no niyang tingog ang iyang pagkasundon. Ug dili na ang iya. Iho, Raymond. Ma'am, Melinda, nakiilis na ko, ma'am. Oh, ready na ko. Ikaw, ready na ka, ma'am, ha? Oo, Jimboy. Sige, palihog ablihidaan ang dako nga pultahan sa gate aron makagawas ang atong sakyanan. Mudayon to ginaik adto sa ilang Raymond, mommy? Oo, ihaliya. Gilaay na pud kong punto dinhi sa bay. Gusto kong busuroy sa gawas. O gikan sa ilang kumpadre Hector, muhapit mi og mall si Jimboy. Mangumpra ko og gamay para sa atong pangonsumo. May pagkuig lang ka na mo, Deli, ha? Mag-convoy lang daw ba? Padung dito lang si Raymond. May pa. Kamo na lang dito, Jimboy, uy. Kay mula kapod ko karong taod-taod. Makikita ako sa kong uyab. Mau ba? Makita si mong uyab? Oh, makita mo si mong uyab nga wail, ay? Unsay wail ba? Wail, god. Wa maili. Sige, mo kag ate, ay. Unsay ate? Nabuang ka na, ha? Jimboy, sige na Jimboy. Lakaw na sa garahe. O ihaliya akon kinsa mang ganit ng uyab mo. Ignagid siya nga gusto ko siya nga makita sa personal. Mommy? Oh, mayo kay hingpit ka na dahil nga nalag si Kumadre Erlinda. O nahaduaw ka din eh. Gilaay ko og pundo sa bay, kumpadre. Bida. Sas karon pamanday ko. Nga pulos mo day mo mga biyudog-biyuda, sir, ma'am. Ako pa'y kamo, sir, ma'am, ha? Kay, wa magin magadayon yung mga anak. Oh, mas mayo ka muna lang magminyo. Jimboy, Ay, kanabang baba mo, Jimboy, no? Kayo ba paslakan og sinasals baboy ng baba mo eh? Ano matakom na? Ay, sa magtakong na doon ay paslak, sir. Mga nga nun, sir, kay may gitangag man o sa inasal. Jimboy. Good morning, Ma'am Erlinda. Oh, kumusta Raymond? Nagplano naman kuno ka nga makasal na mo sa imong hinigugma o nagpaabot ka na lang nga musanong siya sa gitanyag mong kasal. Okay lang tanan, Ma'am Erlinda. Misanong naman si Alona nga magkasal mi. O gani, manlakaw mi karon si Alona. Ano siya ingon, mag-asikaso na sa mga papilis alang sa mga umaabot kakasal. Pastilan ko, Padre Hector. Pagawa ko gyud magdahom nga mapakyas ang tanan tagi kasabutan sa kumbana o sa imong asawa nga sila si Raymond ug Leah ang makasal. Pasayloagin ko ninyo nga wag gid batuman ang tanan. Uti wag gid ko'y gusto sa imong anak, Ma'am Erlinda. Wag gid ko'y gusto kang Leah, bisan gamay. Okay ra, iyo Raymond. Paon sa taman kun wa ka kay gusto sa akong anak. Abi mo, Kumadre Erlinda, nag-uulbay ako nga wa magkadayon sila si Raymond ug Leah. Mao ba gyud na panaad nato nga sila gyud ang atong ipakasal kung mahusto na sila sa edad. Huwa na kita'y mahimo pa ni anak kong padre. Apan nagpasalamat na lang ko nga bisan wa magdayon ang atong mga anak. Apan padayon nga suod ang atong pamilya. Ay, mao gyud. Sir, ma'am, maon na itong sugyot niyo, sir, Hector. Nawa magin magadayon yung anak. Ang mga ginikanan na lang, sir. Biyudogod ka. Ya si ma'am, biyuda. Ya, Mamilda. Saman. Kumbati. Ha? Sa? Jimboy, mahimo ba? Ayan lang kung nag-isalot ng imo mga tinunto diha ang istorya. Ay, di ba? Jimboy. Dili mahitabo ka nang naas imong huna-huna. Kay nakapanaad ako sa namatay kong bana nga di na ko magminyo pa og usab. Patay na bitaw. Mausab ako.
Nakapanaan ako sa ibabaw sa haya ni Milba nga di na ko magminyo pa og usab. Sana naman taon mo, hadlok mo magpatay. Ako ka mo, God. Sorry kay Mama, sir. Ako, storya lang to. Jiboy, ato palihog si Tereng. Ingnang pablihan ang pultahan sa gate aron magkagawas nga akong auto. May atuor kami si Alona. Nang labang to stiryang si Ramon. Ako lang ablis git. Sige, sir, aris ako. Iho, Raymond, sa di pa mo ma'am. manglakaw sa umaabot mong asawa, mahimo ba nga makigsulti ko niya? Gusto ko siyang maila-ila sa personal. Gusto kong makikistoryaan ng ginganlan og Alona. Ikaw di ay ang mami ni Leia, ma'am? Oo, ako Alona. Mao di ay nga nakagusto nimo si Raymond kay gwapa ka man di ay nga pagkababae. Salamat, ma'am. Pero, ilarabiya gi ko maid, ma'am. Taga-probinsya ko. Ay, okay ra ka na iha. Wa na magkinahanglan og babae nga dato si Raymond nga iyang maasawa. Kay may kwarta na siya. Ang iyang gipanggita, mao nga mahigugma siya. Okay, ikaw swerte ka kaayo iha kay ikaw ang gihigugma ni Raymond. Ang tinuod, ma'am, may uyab-bayag yun ko nga maoy akong natingban sa kong kugma og pagmahal. Wa man gani may magkabuwag. Ug wa gyud ko magdahom nga makauyab ko og lain. Oh, mao pa. May uyab ka na di ay. Kung mao, mo na'y pagaingon nga dili gyud ka mo. Sa una mong uyab ang gilatid sa kahitasan nga magkadayon. Kamo gyud ni Raymond ang gitagana sa Dios, iha. Oh, ma'am. Ug nakasa ko sa kong uyab nga si Rene. Kay wa taon siya masayod nga ako nga iyang uyab. May lain na ding uyab din sa Sipo. Ug inigbalik niya dinhi. Maulang unya iyang masahiran nga naminyo na ko og lain. Naluoy ko nga nagkunauna sa una kong uyab, ma'am. Naluoy ko ni Rene. Naluoy ko niya. Oh, Luna. Ingon di ana ang tanan nga nahitabo nga nagkauyab sila si Raymond ug Alona, Jimboy. Oh, ma'am. May gusto sa Alona kang si Ramon, ma'am. Si Ramon yun ang gusto ng Alona. Butong tamulaya si Alona sa panimahay nilang si Ramon, ma'am. Apan, buot man kini magpakamatay si Ramon. Nagtiyon ginig pistola siyang, mao nga wala mo dayon og biya si Alona. Og ipila ka adlaw. Mo nila ko naibawan, ma'am. Nga gisugot niya Alona si Ramon. Sa tanaw ko atong Alona, buutan siya. Og mao tingali nga nakagusto niya si Raymond. Mao sa na, ma'am. Uy! Buutan gyud sa Alona, ma'am. Itandi si mong anak. Kung sila pa si Leia o si Raymond nga nakadayon, ma'am. Luy kay si Raymond, ma'am. Kaya iyang maminyuan. Si Leia nga, salin na lang sa laing laki. Ay, dili man putli si Leia nga, maangko niya si Raymond. Man silang kasal, di ba? Ug kuyaw pa nga, magkabuwag sila, ma'am. Kay, sigurado magig ko nga masuko si Raymond, inikasayod niya nga, bulhang na si Leia. Jimboy. Mao ba, Iho Ramon? Hitsas na ang mga papeles sa inyong kasal ni Alona. O sa sunod buwan na ang inyong kasal. Yes, Daddy. O nga kung bahay nga akong gipatukod, akong gipaabangan, ako nang gipahibaw ang nagabang ini nga pabalhinon ko sila. Kay mauno niya kini nga mong puyan ni Alona human sa mong kasal. Sa katapusan, mahiluna ka na gyud unya sa kinabuhing minyo, Iho Ramon.
O sa dili madugay, makakita na niya ko sa kong apo. O, Daddy, umano yan sa among kasal ni Alona, paspasan gina kong maedad. Aron, magsabak na din siya. Asa naman si Alona? Wa pa ba mo abot nga gida ni Lia o panuroy sa gawas? Wa ko man, Daddy, pero nianting ang liturong taon. Ay, pastilan. Pagkawa ko yun, magdahom. Nga magkasuod ang duha. Hingpit na yun nga nawa ang gugma ni Lia kanimo iyo. O giila ka na lang niya nga yung iksuon. Hasta gali ko, Dad, wa ko magdahom. Nasa grabing kasuko ni Lia nga ka Alona, nga mahitabo kini nga magkasuot sila pag-ayo. Malipay kayo ko, iyo. Nga nadawat ra gyud ni Lia nga dili kamo ang magkadayon. Nalipay kayo ko. Salamat ha, Alona, nga ikaw ang ibayad ining ninot nga blouse nga ako naibgan. Uy, sa payan, oy, Leia. Yatagan magkukwarta ni Raymond para pamalit og ako magustuhan nga mga bisti. Mo nga, ako na lang bibayad sa imong nagustuhan nga blouse. Niya pa may sobra nga giyatag ni Raymond. Kadiyot ha, may nanawag na ako. Oh, si Pix kinanawag. Alona, kadiyot lang ha. Tubagon ko lang ang tawag sa kong uyab. Okay, sige. Hapit na gyud ang adlaw sa among kasal ni Raymond. Si Rene. Kaluoy niya. Kaluoy sa lalaki nga mo'y tinuod kong kimahalong gigugma. Mao ba? Nagkuyog mo kang panuroy sa pangasawa ni Raymond? Oh, Bricks. Nagkuyog mi karon og panuroy sa animal nga Alona. Og hingpit na gid na pagtuo. Nga wa na kita'y dautan nga plano kang Alona. Sige, sige. Di ta magsultig dugay, ha? Basin, masabdan ka ng babayhana. Nga nagpagkaroon ingnon ka lang sa gipakita mong kaayo. Sige, Bricks. Muanhan ako nimo human sa mong pagpanuroy diri sa mall. Sige, bye. Oh, si Alona. Balikon ko si Alona. Mo ba? Ikaw ang mibayad sa nagustuhan ni Lia nga blouse? Oo, kay sobra pa man ang kwarta nga imong gihatag nako. O nga ako na lang ni bayad. Wa ba yun ako mo sugot, Raymond? Pero saon na mo gusto magod siya, uy. Nga siyara ko ni mo bayad. Okay na ka na, Lia. Ang importante na ko nga, nagkasuod na ka mo ni Alona. O niya, sige ha. Mauli una ko, basi nangita na rin na ako si Mami Erlinda. Mauli na ko. O muadto pa sa kuron sa akong uyab. O gusto nito, ina niya imong uyab, ha? Nga usasab siya sa among dapiton sa amo niyang kasal ni Alona. Ha? Oo, ako siyang ingnon. Sige ha, ato na ko. Alona, ulis ako ha. O salamat kay mo pagbayad ining blouse nga ako nagustuhan. Daghan gyud kayong salamat. Mao ka na, iya Alona. Nagkadoon na gyud ang adlaw sa inyong kasal ni Raymond. Busa, gusto ko nga karon pa lang, dadi na ang isang pit mo na ako. Maawa man ko, uy. Umayaw ka, wow. Kay umaabot na kunin mo nga ugangan. Busa, sige na, iha Alona. Padungga ko nga musangpit ka na nako og dadi. Sige na. Daddy Hector. Kana. Mao na'y gusto ko nga mabati gikan nimo. Og Aluna, muhangyo ko nimo. Nga patambungon ta ang imong inahan og igsuon sa kasal-unya ninyo ni Raymond. Ako na kini maghangyo nimo iha.
Dili magud maayo nga makasal ka nga wa ang imong inahan og igsuon. Busa sige na. Sugot na nga makatambong sila. Mukuyog ko ninyo ni Raymond sa pag-adto sa inyong probinsya. Aron mahimamat ko ang mga mahal mos kinabuhi. O ginigbalik ta, dadun ta sila din sa syudad aron makatambong sila sa adlaw unya sa inyong kasal. Daddy, Sige na, Alona. Sugot na lang sa gusto ni Raymond nga makatambong sa inyong kasal ang mga mahal mos kinabuhi. at dili na lagi ko, sir. Oh, Daddy, dili ko gusto nga masayod si ni Pablo nga amahan ni Rene. Nga kaslo na ko sa lain. Kung ka na ang nadlukan mo, nga masayod ka tong amahan sa una mong uyab, ato lang sikrituhon og sulti si nanay mo ug ang imong maguwang. Atos lang ingnon nga dili lang sultihan ang amahan ng Rene. Masayod yun lagi siya, Daddy. Kay manabi man gyud si Manny Brando. Naibaw na ko sa batasan atong ako maguwang. Dili na lang gud nato sila pahibawon. Okay naman to sila si nanay ko nga makasal ko ni Raymond nga wa sila. Okay. Nahala sige. Mamangyog kay gusto mo. Sige. Ang imong pagbuot ang matuman. Ang akong malanggod unta nga mas nindot manggod nga naa sila. Pero okay lang. Sige. Kalimte na lang ang tanan katong gisulti ko nimo iya. Mao ba, Dad? Huwag siya mo sa iyong pagsuway o kumbinsya. Wa gyud iyo, Raymond. Mahadlok siya nga masayod ang amahan sa una niyang uyab, nga kaslo na siya sa lain. Nagpasabot lang ka na nga bisag kaslo na kamo, kadto gyapong Rene ang natingban siyang gugma ug pagmahal. Sa Dad. Inikabot niya sa higayon nga makasal na kami duha. Dili na niya ang iyang tingog ang masunod. Dili na, Daddy. Di ay, ha? Sa sunod simana na gidi ay ang ilang kasal? Oh, Prince. Uwa ako makasabot sa kong kibati. Mura kong diligid kanahan nga makasal sila. Basi lang mapakyas ang tanan mong plano. Leah, di ka lagi mapakyas. Buhaton ko ang tanan, or matuman ang tanan kong gisaad nimo. Kung ikaw may bati pag-uol, nga makasal sila, wada ang gibati mong kag-uol. Kay human unya sa ilang kasal, anha na kumulihok, or matuman ang tanan. Ikaw ang muguwa nga manaog sa umaabot ng mga adlaw, Leah. Ikaw! Ikaw magadianing ni Aji Boy. Asa may ato ni mo, ha? Kalami, jagtingaw ni materiang. Hasta ko, lami. Unsa pa? Niya ako kikimingaw ko nimo. Labot ka. Laban ang laong mo, ha? Nga nang tao nga malabang ko ni mo, ha? Nga dili ba ta uyab? Dili to uyab. Dili pwede nga. Mainlove ko nimo bisag di to uyab. Ha? Bisa lang dili ka tantong ba pateryang. Love ti ka. Sugtan ako teryang. Di ba kaslan ti ka dayon? Unsyalan? Ay, hala, ano ko tang sukon na ka nga wala ka man manguyab na ako, ha? Pis, nguyaban ka? Ha? Ini. Tiryang. Kung dawaton mo lang akong gugma, may mong pupuon ko ng labing madanihon nga bituon, o gidayan-dayan ko sa imong atubangan, o dili pa gani ka matagbaw, may mong ibton ko ng sungay sa kabaw, o ipapilit ko sa imong agtang, arong yawa ka sa akong pagtanaw. Ay, karaan na ana! Huwag maguda, Jimboy! Ha! Ay, ikaw din ni Jimboy. Oh, ako day, Alona. Mayo kay wa din ni si Rector si Raymond, aron makistorya tagdaro. Jimboy, hapit na gyud ang adlaw sa among kasal ni Raymond. Hapit na gyud. Kana day.
Manay gusto na ko pag-isultihan ni mo, day. Sa man, day, ha? Himpit na bigyan din ni mo gilaksi sa mong kasing-kasing si Berry ni. Ha? Eh, napakasal ko kasi lang laki. Wa ba ni mo lang tawa sumabot tayo niya si batio ni Berry ni? Siya gayon nga masayod siya nga may banak na. Saman moro ni mo itubag na ko hilak. Usbon kag pagsulti dahil na. Nga kuyaw magwala si Berry ni kung masayod siya. Nga kasal na di kaslain. Ug ikaw ang basulon siya nga mahan kung maghikog si Berry ni. Sigurado gigong mga pagkamatay siya kung ingon yun anang may tabo dahil na. Jimboy! Mao gani may tabo day, bisag pustahan pa. Wala ko'y mahimo pa, Jimboy. Kay dili na mapugngan. Hapit na gid ko maminyo kang Raymond. Apan sayod ang Diyos, Jimboy. Nga sa rin paghihapon ang natingban sa akong gugma o pagmahal. Sa rin paghihapon, Jimboy. Hay, bida na day, oy. Anong ni anhi pa mga syudad, oy? Kung wa pa ka mo anhi, day, dili unta ka makita ni si Raymond. Ay, nala. Bisag kung saon pa ni nato, day. Di na magyun ni mapugngan. Maminyo ginagets lain, day. Humanon niya sa mong kasal ni Raymond. Dili na ko mapakita pa dito sa atong probinsya. Kaya basin ko mauli sa rin o magkita mi. Maluoy ko niya, Jimboy. Ay, pastilan. Paita. Pag wagi swerte yung gugma ni Bayrin ni day. Sagdi lang, day. Sagdi lang. Umano niya siyang kasal day ni si Raymond. Mo bisita lang ko dito sa itong probinsya. O kung makita mi ni Bayrin ug mauli na siya, ako lang mo pasabot siya sa tanan. Kung maghikog siya day, why na tayo may mo? Di may tabo nga, magadayon pa mo. Ha, one agyod day, na. Oh, mabali, Dili magtabong sa among kasal ang imong uyab. Mao ka na, Raymond. Alona. Kay tuwa mo gud sis Manila nang higayuna. Ako ra makatambong sa inyong kasal. Kami duha day ni Mommy. Pasagdi lang. Ang importante nga naamong duha si mami mo. Ikaw mo magidang suod sa akong pamilya. Day, Alona. Human sa inyong kasal. Paningkamot dayon nga magsabak ka, ha? Mao ba ni gusto ni Raymond nga makita din siya si ang liwat. Aha. Mao ginay ate man mo dayon human sa mong kasal. Paspasan gid mo aron magsabak na siya. Alona, nahibaw ko nga tuwa pa sa una mong uyab ang dako mong gugma o pagmahal. Apan hangyo ko lang, human sa inyong kasal ni Raymond. Papasa na sa imong kasing-kasing katong una ni mong uyab. O gitakli na kang Raymond ang tanan mong gugma o pagmahal. Ayaw hatagi ko gool si Raymond. Kay kung mag-gool si Raymond, mag-gool sad ko. Busa, ayaw gid si hatagi ka gool. Ano dili ko mabatig kasilag nimo. Leia. Kuyawa rin, no? Ingon anang gisulti ni Lia, day. O, Jimboy. Humanon niya ko na sa mong kasal ni Raymond. Papason ko na ang gugma ko kang Rene. Aron nga, dili na mag-uol si Raymond. Ay, oras ko na nga mag-uol si Raymond. Human may maminyo. Masuko ug masilag ko na siya nako. Kay mag-uol ko no siya kung hatagan ko kag-uol si Raymond. Kahilas biya niya manulti, oy. Murayo correct. Dahil na, ayaw kumpiyansa sa gipakita kayo ni Lia ni mo. Kay, waka masayod sa sunod niyang lakang. Ay, pagtuo na, malipay siya nga makasal mo ni Limon. Nga nagkasulti ka man og ingon ana, Jimboy, ha? Alam mo day. Ako'y nasayod sa tinuod sa batasan ni Lia. Kay dugay na ko silang panimay, day. Dako o gugma si Lia kang si Raymond. Busa, ayaw kumpiyansa ni Lia. Ayaw pa dahil siyang gipakita nga kayo ni mo. Kay, ang tinuod, day. Nagdugo ang yang kasi nga ikaw ang pakaslan ni si Raymond. Kana mo'y labing tinuod, dahil na. Jimboy.
Kasal na gyud kamo, iyo. Alona. Salamat iya, Daddy. Salamat ninyong tanan. Salamat ninyo. Salamat. Alona, iha. Naghilak ka. Huwag ka pa malipay ining adlaw sa inyong kasal ni Raymond. Ha? Iha, Alona? Luha sa kalipay kan paghilak ni Alona, Ma'am Erlinda. Oo. Luha kini sa kalipay. Bitaw, kasal na maging modelo na, si Raymond. Di na may tabo nga magbuwag pa mo. Ha, di ba, Delia? Ha? Oh. Oo. Kasal na gud sila. Sige. Tanag ka mo sa binyo, alang sa mong salo-salo. Ha? Tanag ka mo. Sige, tana mo. Kana mo yung pinaka-importante. Tana, ang dakong pakas sa may tabo. Tana, dali. Ay, kumpadre Hector, murag kami naman lay bisita ang ni nagpabilin. Manguli na mi o hadaghan kaayong salamat, ha? Oo. O nalipay kayo ko nga naminyo na gyud ang akong anak. Mo ka na. Oo niya. Mamauli na lang pud mi, kumpadre, ha? Jimboy! Ma'am! Melinda, nagto kami ni Tiriang, ma'am. Aha! Uy, mamauli na ta, oy! Unya ingna siliya nga mamauli na ta! Sige ha, Raymond, Alona. Makipamauli na si Mami Erlinda. Mamauli na mi. Sige, Lia. O salamat sa inyong pagtambong sa mong kasal. Salamat, Leia. Daghang kayo salamat sa inyong pagtambong. Basta mauna to ha. Ayaw hatagi ka goal si Raymond, Alona. Kasal na mo. Busa kalimti na katong Rene. Lia, ay lang ko na sigot itong tawanan ng adlaw sa mong kasal. Aron sa iyong dili magubang ka malipayo ron sa adlaw sa mong kasal, okay? Sorry, Raymond. Dili na ko gusto nga hatagan kag kagool ni Alona karon nga hingpit mo na gyud nga nahimo nimo siyang asawa. Hibaw na bagyud ko nga kadtong rin ni paghihapon iyang gimahal pag-ayo. Sorry. Sige, ato na mi ha. Sige, Lia. Osbon ko. Teka, salamat sa iyong pagtambong. Day, tana day. Makipagpauli na sa mami ni mo, day. Tana. Jimboy. Tana. Sige ha, ato na mi. Alona, ato na mi. Og usbon ko. Ako mga pahalipay, nga ikaw gid ang gipangasawa ni Raymond. Sige, alin ako. Jimboy, tana. Oo, day. Masunod ako din mo, day. Sunod tayo dali ha. Sige, day. Si Raymond, dahilo na. Ato na ko, ha. Huwag dahilo na. Kalimti lang tayo mong unang gihigugma, day. Kaya kasal na magiging si Raymond. Huwag si Raymond. Ay lang, kapura nga malimtan na yun niya Luna yung gihigugmang una, sir, nga si Bayrine. Kasal naman mo. Asawa na ni mo sa Luna, sir. Bisan linugon o bagyuhon pa ang kalibutan, sir. Imo na ginas Alona. Busa, ayaw siya pailaka, sir, ha? Mahal ko kayo si Alona, Jimboy. Busa dili mahirong pailakon ko siya. Dili, Jimboy. Alona. Raymond. Asawa talaga. Busa mahimo ko na ikaw ang kulong pag-usapa. Alona. Alona. Lolo, sige magkagilak, ha? Supak maghapon siyong buot. Nagyangkon ko ang imong lawas. Halo na. Waman. Kuan kini. Nabatyagan ko nga ako rang nalipay sa gibuhat ng lawas ng kalibay. Kadurin ni baghapon ang naasya mong una-una. Halo na. Masalo ako. Apan. Oh, Raymond. Matagi kayo na ang kunin mo ang ako lawas. Si Rene, ang kalat nga mo tumawa sa akong kaisipan. Tungod kay siya. Siya ang itagan ko unta sa akong kaputli. Ikaw na, Alona! Karoon nga asawa talaga. Di na ko gusto maghiskot kapasangan at ang una mong uyab ni si Rene. Karoon di ko masuko ni mo. Kalimti na sa dayon ka to, Rene. Raymond! Kaniya ito suwak na magkasal. Gihatag ko ni mo ang tanan kong pailob o pagsabot. Kapag karoon na kasalata,
Katungod ko ang pagmando nimo. Nagkalimtan na nimo siya sa hingpit. Raymond! Pasiluwain taon ko. Apan ikaw sayod. Nga maglisod ko sa pagkikalimot ka rin eh. Tungod kay siyang mas bugat din sa kong kasing-kasing. O kanusapan ko magpaabot nga mawa siya sa hingpit. Diya sa mo kasing-kasing. Hangtod ba nga matiguang ta? Ha, Luna? Raymond! Luna. Kimahal o gikugma ko ikaw pag-ayaw. Apan ayaw upsang ako pailob. Taghan na kayo mga higayon nga imo kong insulto. Sawa pa kita magkasal. Ako na ang kanunay naas sa imong kiliran. Padayon lang ang sig-ingon ako nga katong Rene gyud mo'y imong kihigugma. Hangtod nga may abot ang adlaw sa itong kasal nga siya paghihapon ang diha sa imong hunahuna. Suma, mismo sa adlaw sa itong kasal, nakita ka sa inahan ni Lia o sa ubang mga bisita nga naghila ka. Adlaw sa itong kasal, nagpakita ka sa mga tao nga naghila ka. Raymond, pasaylo ako. Ikaw na lang pagsige mo ingon nga pasaylo ako. Gipula na kong paminaw ng bunga, Luna. Ang gusto ko, nagkalimtan mo na si Rene sa hingpit. Kay ninyo ka na. May bana ka na o ka na mawa ko. Bugok ka bang di magkasamot? Raymond! Raymond, iho! Di ba yung tabo ninyo diha sa soda? Nasa sa kwarto? Ganun nagataasan ang inyong mga tingog diha. Ha, Raymond? Raymond! Aluna! Gusto ba yung naitabo ninyo diha, ha? Oh, Daddy, unsay naitabo ninyo diha sa soda? Bisag sirado ang pultahan sa inyong kwarto apan nabati ko gihapon nga mitaas ang inyong tingog. magkalagot yung bayana. Dili ha pagay buntag ang among kasal. Angay untang iya ko duyugan sige bati kong kalipay. Apan kadto pagyapong Rene ang diha kanunay siyang una-una. Iho, Raymond. Ikaw na lang ang sabot ni Luna. Ikaw sayod ka yun, nagkatong rinig gihapon ang iyang higog maumayo. Sobra na kayo pag-insulto na ko, Daddy. Bisan respital lang unta. Respitar sa adlaw sa among kasal. Adlaw sa among kasal, Daddy. Nagkigilawas ko niya. Unya magsige sa hilak kay naluoy siyang magunahuna kang Rene. Iho, hinahinaya lang siya pasabot. Ayaw lang siyang awaya. Mugara na siya, Daddy. Magsige lang kong uyo niya. Sige lang kong pailob. Karon nga kasal nami. Ang ako ng tingog ang matuman ug dili ang iya. Iho, Raymond, kaniyot lang. Magsultiyo na ta, iho! Si Luna, naa siya sa kama, nagkilak. Aluna, iya. Ikaw na lang mantigo nga musabot sa dili maayo nga gipakitang lihok sa mumbana. Nasuko lang siya nimo kay hangtod karon nga kasal na mo. Kadtong rinig gihapon ang iyong ginuna. Pasaylo ako, Tadi Hector. Napanbisan ng saon. Di ko gan mahimong mahikalimtan si Rene. Tabangi ko ninyo nga malimtan ko na sa hingpit ang lalaki nga may matuod kong gimahal o gihigugma. Tabangi ko nga malimtan ko siya, maluoy mo. Aluna, Nasuko na si Raymond ako. Kaya hangtod karon, padayon pa ko naguna-una ka rin eh. Pandili ko tuyo ang pasukon siya. Dili, Daddy. kaganina pang buntag ang inyong kasal. Busaan ngayon ta nga maglipay ka mo. Pasiluain tahan ko. Pasilo ako ninyo. Bueno, dinig ka lang ha. Ador ko si Raymond. Magigsulti ko niya. Sayop kini ni Raymond nga masuko siya nimo. Kay sawa pa ka mo magkasal. Daan na siyang nasayon nga may hinigugma ka nga mao'y bugat si mong kasing-kasing. Sige, dili ka na iya. Ador ko si Raymond. O igo na si mong paghilak. Igo na, Aluna. Di ba mo ko alanan ba?
Sayod ko. Nga napugos lang sa pagkasal ako. Kaya nakuha ko na ang iyang pagkabay. Apan bisang damay respetar lang kung nga nga kasal namin duha, Daddy. Di lagi gihapon maayo nga imo siyang taasan sa imong tingog. Bisag asawa mo na si Aluna, apan wa pa nimo mahingpit nga maangkon ang iyang gugma. Ikaw sayod ka gyud ana. Pita, eh. Raymond, kinilay kasulti ko. Hinay-hinaya lang yun gihapon siya sa pag-amaam. Nagtalimtan si Rene. Ayaw siya dali-dali ah. Dili sayon sa iyang bahin nga kalimtan ang lalaki nga matuod ng gimahal. Umon lang yun yung kanunay kubuhaton, Daddy. Ha? Ang kanunay pagpailob. Ang pagsabot kanunay, bisan sakit na kaiskundugan. Nga panungdungugon ko. Nga lang lalaki ang iyang gimahal. Bisan iya kung ba na, Daddy? Oo. Ingon ko niya na ang buhata. Ang pagsabot o pagpailob kung di ka gusto nga biyaan ka ni Aluna. O di na siya magpakita pa kanimo hangtod-sangtod. Daddy Hector. Ay, sorry ha. Pasalo ako nga. Nataas na ko kutingog. Luna, mahal na ka. Hindi ko gusto maghila ka. Pasalo-asad ko, Raymond. Apan wa ko'y tuyo ka, pasakitan ka. Wa, Raymond. Sige. Okay, kay... Bibalibad ka man nga tutubang kanimon sa Manila. Ugma, manurita, di bukat lang. Ani na lang tatin uy. Kapoy ba ang akong lawas? Manurita. Aron malimtan mo siya sa hingpit. Bino, tanino na. Mo tutas tong bahay nga mo atong puyan lang. Sa sunod semana, itong puyo dito kay bakal tidak ang maong bahay nga akong gipatukod. Ako man lang gunang gipaabangan mitras wa pa ko makakita asawa. Pero karon nga niya ka na. Ako nang gipabalhin ang nagpuyo dito. Mamalhin na tao puyo. Hmm, Dili dito puyo din sa inyo. O ba ni daddy ni mo? maglain kita eh. Pero mag-awan ang gihapon ni daddy din eh. Matagkaroon ko niya. Sige ta na. At paunta ang bahay nga atong puyan unya. Sige tanan kay. Okay naman to ba? Gipalibyuhan ko na to. Ang pagbalhin lang unya nato ang kuwang. Tara, di ano na. Oh, unsa man, nakauyan ka ba ning akong bahay nga ato niyang puyan sa semana? Oo. Nindot og dako kayo kining baya, Raymond. Oo, dako ning baya. Bisan makaanak pa dagdagan. Di na maghuot din eh. O kining kwarto nga gisudlan ta, mao niya ni ang atong kwarto. Mao pa? Oh, asita na. Mahinga ta sa kama. Bahala og papat na mamalhin di puyo. Una-unahon na to. Tara sa kama rin na. Uy, Raymond ay kapoy papaya ko. Dali lang ko na. Tara na, paspasan na to. Aron magsabak na ka. Tara, dali na. Karon nga kasal na si Raymond o Galona. Asa naman itong imong gisaad na po, Breaks, ha? Lia, mauna kini ang higayon nga mulihok na kita. Apan sa dili pa, mangita una ko og tao. Aron mo ay mo ayuda sa tanangtang pagabuhaton. Dalian tayo ng tanan, Breaks. Gusto na ako nga makabuwag na sila si Raymond o ang animal nga Alona. Dalian na tayo ng tanan, Breaks. Ay o lagi, naunsa ka man, wa makisalig. Mangita pa kong tao nga kasaligan. Kanang tao nga kailaran ako. Kahinay po ni Buglihok, uy. Kinahanglan makataglaing tao nga makayuda na to. Nangita ka ang daan. Aron man sa kasalan na Raymond o Galona, diretso na dayon ta. Dili ko gusto nga dugayon pa na to ni Breaks. Ikaw ba, naunsa ka man, uy. Ayaw lang ko pagdaligod. Uram kagkwitis, uy. Nga bulit yung lupad. Human madagkuting pabilo. Unsa ka man. Hinay lang ta sa atong lakang. Aron dili ta mapandol. Unsa man ka, uy. Di lagi ko gustog langay. Nagdali ko. Hay, bida. Ipasalig lagi na ko nimo. Sige, ugma. Makakita na kong tao nga makatabang alang sa atong pagabuhaton. Basta biya ha. Ugma na pa ha. Ay, lagi.
Sa ka man. Wa makisalig ko eh. O ba, salig ko na. Kwarto sa na. Mingaw ko nimo. O sige, hatagan tikas gusto nimo. Basta ayaw bigay ko pagtaka sa bricks. Aron dili kita magkamatay. Unsa? Mo bakasyon ka og usa ka semana? Muuli ka sa inyong probinsya, Jimboy. Oo, ma'am. Bakasyon ako kadiyot dito. Hangyo lang po, ma'am. Kana kung tugtan ko nimo. Ay, lagsik naman sad ko. Ana, sige, sige. Unya ka no sa ka man muuli sa inyong probinsya, ha? Thank you, kay ma'am. Ugma sa udto, ma'am. Mugikan ako kay inig ugma sa buntag. Adto sa kum, sorry sa ko silang si Raymond. Mangamusta ko sa bagong magtiayon. Oh, Ang akong cellphone nga baratahon. May nanawag. Kinsang ka niya. Uy, si Raymond mo nanawag. tubag ka, oy, tubag ka. Mm. Basig maimportante siyang tuyo ni mo, Jimboy. Kadiyot, mama. Salamat kay ma'am. Akong i-loudspeaker, ma'am, kay may pagkabungol mo ko. Hello, si Raymond. Hello, Jimboy. Igna si Ma'am Merlinda, Bing, nga pareho ti kadiri sa bahay. Kaya magpatabang ko ni bughakot sa mga butang ni Aluna, gadto sa bahay nga among kuyan. Unsa? Oo, sige. Sige, sir. May problema na. Amuha ko karon dayon. Nangit ako, Ma'am Merlinda, ha? May kami sa si Jimboy nga mutabang og hakot sa atong mga butang. Balipay po na siya akong sugoon kay. Muhatag po ni Jimboy og sohon. Kining Raymond. Mm. Karong sunod semana ba, igo sad nga magkapahimutang nata sa bag-utang gipuy-an. Mananghid ko nimo. Unsa man ka na, ha? Muli ko kadya sa among probinsya. Aw, Oh. mahimo nga magkuyog ta. Kasal naman ta. Busa, okay na nga muadto na ta sa ilang nanay taling ug ana na nato siya sultihan nga kasal na kita. Kana ang di na kumusugot na magpakita ka pa dito sa inyong probinsya, Aluna. Ha? Karon nga nabatyagan ko. Nga wag kagyapon malimot atong rin eh. Bisan kasal na kita. Di na ko gustong muli ka pa dito sa inyo. Di na ko makumpiyansa. Basig tuaw niya katong rin eh, nigadto ta. Unya magkita mo. Ug di ka na unya magkuyog na ko balik din sa syudad. Busa, dili ka na muli pa sa inyo hangtod sa hangtod. Raymond, Mao ka na. O karon pa rin ko ini makaroon. Dili ko ang iyong kumpiyansa. Kay bisan kasal na kita, apan naa pa siya si mong kasing-kasing. Siya paghihapon ang imong gigugma pag-ayo. pero wa pa man gud ron sa rinikod. O pa man siya sa Manila. Dili ko makumpiyansa. Kisa ni sayod. Kung kalit lang niya siyang boto o niya timing nga tuat ha. Hasol yan, di ba? Di na ba yun ka mahimong ibalik ka doon niya? Ug kuyaw na niya hinuon. Kung may dugo ang mubanaw, tali ka na mong duha. Raymond, Busa, dili ka na mahimong matupas sa inyong probinsya. Og ayaw lagi ko supaka, Aluna. Arong di ta magkagubot. Raymond. Aluna, iha. Nining higayon na, ang imo na sab nga bana ang hatagan mo si mong pagsabot. Ay, kuya humanggod kung simba ko, tuag atong rini dito sa inyong probinsya. Ay, sigurado man yun nga, kuhaon ka pagbalik atong rini. Bisan og may bana ka na. Og ikaw nagkasiguro ko, Aluna, nga kadtong rini yun ang imong pilion. Kay hangtod karon siya pa ang natingban si mong magpagmahal. Unya, kung may tabo nga kuhaon ka pagbalik na rin eh, na ikaw dili na mukuyog kang Raymond, balik din sa syudad, makapugong kapag kung magpatay sila si Raymond ug si Rene. Daddy. Busa iya, Aluna, dili sa ingon nga dapi ko sa kong anak. Apan naglikay lang si Raymond sa dakong kagubot. Kung may tabuo niya ang iyang ikahadlukan nga mag-abot sila ni Rene dito sa inyong probinsya. Tuwa pa man gud si Rene sa Manila, good. Dugay pa man to siyang mabalik eh. Nagtigog pa man to siya og daghang kwarta. Ay di lagi na tumatagan ng dagan sa panahon. Bisan ako, Aluna, pabor ko nga dili ka magpakita dito sa inyo.
Kung mupugos kagod sa pag-adto, magdamag na og pistola ang akong anak. Ug dili ko gusto nga makapatay og tao ang akong anak. Dili, Aluna. Daddy! Hindi na kita. Dan update mo, taxi driver, rabay. Lamat. Halos sa yan. Taxi. Doon tayo paminaw nga doon yung tawag taxi. Pila to, dato sa ta. Kadiyo tayo manaw ko ha. Magdurbin ako para mablihan ko. Oh, pagi ko kadurbil. Problem na yung gamay pultahan sa gate. Maayo, kay ni Ate na Jimboy. Nagpaabot na naman sila si Raymond o si Ma'am Alona. Biliban ako ni mo, darling. Kapag hindi ko kadurbil, abli ng pultahan sa gate. Bilibag, gimingaw di ka na ko. No, kaya dali magkakabli. At natungod kita nila naman kung nag-atang sa imong pag-abot. Ay, tanadayon, uy. Ay nga, kamusta mo to akong kuan mo, ha? Akong gidiga nga akong gugma diyan ni mo. Okay na to? Ha? Steady na ta? Steady na nga mo, kapuya ni mo. Dali na, kaya nagpaabot na sila si Sir Ma'am. Uy, sir. Morning, sir. Salamat kinayag na Jimboy. Sige, tabangin mig hakot sa mga butang. Mamali namin sa mong bahay ni Alona, Jimboy. Mau ba, sir? Ay, uy. Yun na, ragot. Dahil na. Ano nang ubag mo ng duwan mo kamata? Gikan ka nagilak. Bag-ubagahan mo nagkastal. Ipahilag di kang si Raymond. Sir, nung imo mo ipahilag sa Luna, imo rin na siya gipangasawa, sir, ang pelakon. Iya, happy na ba tumabot yung uyang at Post Manila, sir? Basing biyahan ka nga Luna, ug mo balik siyang rin eh. Oh, Jimboy! Oo na, sir, busa. Ayaw, pilag ka sa Luna, sir. Karoon, mga tanak ko. Anong imo nang gipahilag sa Luna, ha? Tubag! Gipatawag ko ikaw, Jimboy, aron mutabag sa mga kutunon sa bag-o mo puyan. Kung niya ka man, aron mangimbestigar sa kinabuhi na mo magtiayon. Hala, balik si mo agi. Layas, Jimboy! Sir, istorya naman itong ako, sir. Nanghubag mo kung mata ni Alon na, sir. Mo itong nangutana lang ko nimo. Huwag mo ito ilang Malaysia, sir. Jimboy, ayaw lang pasok ka si Raymond. Huwag ka nilapot kung nga nung naghila ko. Amo na ka ng problema magtiayon. Sorry, sir Ramon, ha. Pasilo ako, sir. Istorya naman itong ako, sir. Butan. Okay na. Sige. Naido ka tao nga kung gipatabag mo sa bugakot to. Tulumog ka tao ako kinahanglan aron mutabag alsa sa mga bugat ng mga butang. Sama sa ref o aircon. Wala kong mangita paglaing tao. Ikaw, ipatawag ko ikaw. Iwat lang po ni mo aron. Magkakwarta ka pinaagi sa ihatag kong suhol ni mo. Ay, salamat kay sir. Lakan na. Kay makakwarta kay ni kalakihan. Sige, sir. Unsa may asahan ako, sir? Ikaw? Dadon ti ka dito? Bahon ti ka pa doon dito? Unsa mo gid, sir, ha? Asa man si Raymond? Kuta sa ginalis sa bugkat ng butang eh. Pero, okay na kita na. Okay na kita na, sir. Napemutang na tanang gamit nga sa inyong bagong gibalhinan nga bay. Salamat, Jimboy, ha? Oy. Ay, sa tao na sir. Ay, bayaran lang ko rin mong salamat. Ang duha ka tao nga kauban ako gakot, imo lang gisulan, nang lakaw na. Pero ako, wapam ko ni mo suli, sir. Imo ra mo ko gipasalamatan. Ay, sa tao na sir. Eh, bugat ra ba kayo? Bugat kita na ninyong gipada, sir. Sa malaging ko ni mong tabdahon, ka, ha? Isuhulan ko na itong unang duha ka tao, aron magkalakaw na sila. O garon sa, di sila makakita, nga mas dako ako isuhol ni mo. Ay! Murag nilagsi ko gamay, sir. Salamat, sir. Kinida, kwarta mahikay na ni. May okay na kay gayon tag-sultiron nga kita rin doon dahil na. Kay pagbaling na to din is bahay sa yan, daddy. Amilakaw mo si Raymond. Kay may maintain siyang kitambungan sa bayan sa negosyo. Karon, ha? Kita rin yun do, ha?
Klaro kayong dahil ka ganiya, klaro kayo. Kaya nangubag kung duwan ni mong kamata. Nga naman ka? O, Jimoy. Gikan ko naghilak dihang naabot ka. Taan ako. Taan pagid ko. Gikan nagilak. Karong mangutan ako. Ano nagilak mo ka, ha? Diaway ka ba si mong bana? Ha! Bida pag-upagan mong kasal. Diaway ka na niya? Gusto na kong muduaw. Muduaw mi sa mga probinsya. Arbay baon sila si Nanay ug si Manny Brando nga kasal nami. Apan dili mo sugod si Raymond. Iyay, mau ba? Oo. Ug mauto ka naghilak ko. Kinamuong man siya. Nga dili ko no niya papaulion sa tong probinsya. Kay basin ko og naabot na si Rene gikan sa Manila ug magkita mi. Ug dili na ko makuyog niya balik din sa syudad. Na, mura gidangat. Nalog di siya nga imong buwagan. Ug adto ka natipon puyo ni Bayrini. Mao tingali na iyang pagtuo. Iyay, day. Kung mauna nga, dili ka na niya pudoaon sa inyo, nagidahigayon na nga magkita pa mong duha sa imong mahal sa kinabuhi. Mamatay na lang dahil ng taling nga dili na mo magkita pa dahil Luna. Jimboy, Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garis. Dalit ka nato sa RMN Drama.